Nasikop sa iniusang puwersa sa kapulisan ang usa ka construction worker sa gipahigayon nga bypass operation. Ang nasikop nga suspek gila ni Police Major Dennis Tano hipi sa Usami City PNP nga si Michael Angelo Regidor, 31 anyos ulitaw, construction worker og nagpuyo sa Purok 1 Doña Consuelo, Usami City. Human nga makadawat og taho ang kapulisan sa pagpamaligyag ilegal nga druga sa suspek, gihimo dayon ang usa ka bypass operation pinaagi sa Provincial Intelligence Unit PIU, Provincial Drug Enforcement Unit PDEU, Misamis Occidental Provincial Police Office, 102nd Regional Mobile Force Battalion o Usami City PNP. Human nga magpositibo sa bypass operation, wala na makapalag pa ang suspek ug mitahan na lang sa iyang kaugalingon. Human nga masayran nga sakop sa kapulisan ang iyang gibaligyaan sa ilegal nga druga nga gituhang shabu. Nakuha gikan sa paghupot sa suspek ang usa ka sasi sa gituhang shabu, 500 piso bill nga marked money ug laing upat ka sasi sa shabu sa dihang gikapkapan na kini sa kapulisan. Ang nakuha nga illegal nga druga gikan sa suspek adunay street value nga 13,600 pesos. Ang suspek magatubang sa paglapas sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nahitabo ang maong operasyon niadto Agosto 20 sa may alas 10 sa kagabihon sa panimalay mismo sa suspetsado. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.